Nami diri sa kwan. Guys, Hi guys, dito sa bagtik ko diri. Bagtik ko ning lugar ha. Perti yung bagtika. Bagtik kay init. Shout out dai kong Kap Joey. Sauna diri ka. Diri kay ka nagdako dai. Pero diri to di mong lugar dito natawan. I witness. Diri ka nataw. Pagkataon ni mo diri, bata pag ato no. Mao sa pagpanganak ni mo to no. Magay bigit mate. Katong pagkataon ni mo mo pagpanganak si mong mama ni mo no. Grabe lagi dugo paggawas sa ina ko lay. Bukan lagi tay. Pagdako ni mo, mo tong di nagabata no. Tira na kagbata. Balot. Di bata.
Dako na dito day. Kagyanan. Basta mo forma na din na bata. Sir. Yo. Oh, yata. Baan mo day ni day. Tatanan. Diri ka nagdako sa una. Ano sa hilinga ro niya. Diri ka nabutan o Asam giga nagsugod og gangster. Kaning yata gani. Kana mo na kuan kana. Ano man na. asa kaningin. Kana. Ipalit na lang ang yuta. Yung makita na iya. Ang ko na mo dire. Ako ra na wait ako ana. Asa ang dapat mamalit pa din mig yuta sa kon. Pikas. Mamalit pa mig yuta dito kay murkuwang na naman ako. Okay. Oh. Yo man. Suko ni gihana sa buang. Sibilin, apo mo. O nagbubuhat na. Sudan guys, ay sudan. Sagbot-sagbot ra ni pero Santado. hindi nagkunin. Kini.